Nindot kaayo ang atong mga pagbasa karon, labi na gyud ang ebanghelyo. Sa unang pagbasa, hulagway dinhi nga sa bukid sa Ginoo pasabot didto sa iyang gingharian. Ang tua didto mao ang pagkaon. Kaon gyud. Pasabot way gutom. Lingay mong tupad na way gutom sa inyo. Way gutom, kaon yun. Ano nang Ginoo, kaon gina siya. Hasta pagdayon na niyang kamatay, bisag patyuno na siya, kaon lang yapon. The Last Supper niya, pag saka na niya sa langit, ang iyang gibilin dinhi, Eucharistia, pagkaon gyapon. Ana, kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung pakaon sa inyong silingan ta sa kamot? Dili pata Kristiyanos. Og mao nay hinungdan nga wa ta kapuyo pat kaayo sa bukid sa Ginoo kay di pa manggutaliwat ni Kristo. Unya ang ikaduha nga iya kunong iyang gisaad matud pa niya didto sa bukid sa Ginoo, ako nang papason ang inyong kasakit, langkaton ako ng landong sa kamatayon, sa to pa di nakamasakitan din asag kamamatay. Pastan nindota na lingay imong tupad na wa pa manakit imong tuhod. Imong tuhod ba pa manakit? Imong hawak. Ay, so, daga na kayo, inigbarog. Imong buko-buko. Oh, so, gana sakit. Nga naman, kay wap aka nagpuyo sa bukid sa Ginoo. Mao nay rason nagkuyog-kuyog pa mos demonyo. O ang katapusan nga atong makuha sa atong mga pagbasa karon, labi na sa unang pagbasa, niingon gyud ang Ginoo nga kalipay nga way katapusan ang iyang ihatag. Sa tanan nga mopuyo sa bukid sa Ginoo, kalipay, wa na gyud kasakit ang mga luha, mga wagtang na. Kinsang asawaha dinhi nga malipayon kaayo nga nagkuyog sa iyang bana. At least hapit naman matapos ang 2025. Karon ba 2025 nga malipayon gyud kay ka, wa gyud ka masuko, wa ka nagyaw-yaw sa imong bana. Kinsang asawaha dinhi. Wag yun. Kinsa dining mga banaha nga pulos gyud kalipay ang nahatag sa imong asawa nimo karong tuig 2025. Ta sa kamot. Samot na. Nganong naingon ana man na tungod kay wa lagi ta ni puyo sa bukid sa Ginoo. Nakaron unsaon man nato pagpuyo sa bukid sa Ginoo? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa tay tubag sa Salmo? Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang una di ay mangandoy ta. Desire. Matod pa ni San Agustin ba to? Niingon siya nga actions follow our desires. Ang atong mga buhat mosunod na nag-unsay imong gipangandoy. Kung nangandoy kang mosimba, mag-ilis ka, nya mo anhi ka padung simbahan. Ug nangandoy ka nga mopalit og slot, magtigom kag kwarta para ipalit og slot. Ug nangandoy kang motan-aw ka sa fundraising concert sa Sweet Notes karong December 14, lingay mong tupad ina, nangandoy ka motambong sa Sweet Notes, dool na rabalang 11 na lang kaadlaw, 11 kaadlaw, nangandoy mo wa
At least kita din hinangandoy ta. Kita sa doon niya magkita-kita dito. Jutay kayo. Unya, mo follow man sa atong desire, mangandoy ta nga mo puyo sa balay sa Ginoo. Sa tanang adlaw yun. Dili kay pipila lang ka adlaw. Sa tanang adlaw. Nakaroon unsao man pagpuyo sa balay sa Ginoo. Sa atong Ebanghelyo, si Kristo ming pakita og daghang milagro sa mga tao nga mikuyog niya bisag wa na sila'y pagkaon. Pasabot, kung mo adto ta ni Kristo, ayaw pagsigig pangitag pagkaon. Kay og concern kay tas pagkaon, concern kay tas atong health, concern kay tas atong security, maglisod tag kuyog ni Kristo. Muna ingon siya, biyaig yun ang tanan. Biyaig yun. Ngilingay mong tupad. Yung na, kinsay gibiyaan ni mo karon. Ning kuyog ba mo din ni simba man mo, kinsay may inyong gibiyaan. Pamilya. Mubalik pa mo, di na. Namaw na nakaapan. Ayaw na lagi pangandoy lagi. Unsa man mo? Anong mubalik pa man mo dito? Ningon gani nga, magpuyo tas balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa tong kinabuhi. Ayaw na pangandoy nga mubalik ka. Biya, yun. Wow na, tanawa. Sa to padili mo kapuyo sa tanang adlaw. Mupuyo ra mo mga usa ka oras nya magyaw-yaw pagin mo ug taas ang humilis pare. Di ka bangandoy nga may untag din alang gid ni matapos. May mga komentaryo nga niadtong rally kuno pagka Domingo ang Cebu nga nagrally mas daghan pa kuno og itotal ang didto tibuok sa Manila. Nga mao gito'y sentro ang katumang dito sa asa to sa shrine ba to sila garali mao man gito'y kuan nila mas daghan kuno ang diri sa Cebu nga unsa may pamalandong tungod kay ang nangulo dinhi sa Cebu ang atong talahorong arsobispo si Bishop Abit Oy nga nakita nato nga usa ka maayong magbalantay di ba? Yampo nato nga dugay pa siyang mamatay. Di ba? O nganong maayo bang magbalantay si Bishop Abit? Tungod kay biyaan niyang tanan. Willing siyang mubiya sa tanan. So far sa akong kuanan, biyaan niya tanan para ihatag niya sa iyang gimahal nga katawhan. Una, kaming mga pari, matod pa niya, mangimbitar gani mo nako sa inyong misa, sa inyong parokya. Ayaw gyud mo paghuna-huna sa akong stipend, ha? Ay gyud mo paghuna-huna kay okay ra gyud ko wa ko'y stipend. Tanawa, iyan ang gideclare. Ambot og tinud-on ba niya ta obserbahan. Basig usab pay layog ana inig sunod, no? Mo na nga kami na inspired me. Kay niingon man, Bishop, lisod kayo kami parokya asahay may gamay parokya lisod magitag imbitar obispo kay kuyawan ta asa tag stipend sa ayaw na ha ayaw yun mo ako malipay gyud ko mukuyog ko ninyo makamisa ko basta i-arrange lang yung schedule nya ayaw gyud hunahunaa ang stipend ug naa okay ra na ug wa sad okay ra gyud kanindot no ikaduha ingon siya mo imbitar gay mo nako sa inyong pista or unsay inyong okasyon ayaw ko butangig presidential table ayaw ko butangig special nga lamisa kay malipay gyud kung mulinya kuyog sa mga tao ngadto sa kan-anan nya mulingkod ko kuyog sa mga tao o gusto mong malipay ang inyong obispo ayaw kog tagai sa dili nako gusto. Ndot mo to pagpangaon na mo alidya siya tabi-tabi dugay sa kay nakakuha kay bawkas mga pari usahin box out pa man gani okay ra labaw na ning nanimba karon og mao ginit tugutan
So, tanaw ni mga tiwasonon manignaw, property pa ni mudam agoy, o naagyon. Malipay ko no siya, ana. Naka na, maglisod sa siya tog linya, ana. Nya, mangita pa siya asa siya lingkod, ganahan kay siya, ana. Kana, ato nang obserbahan kung iya ba nang ma-maintain. Kay kanirabang obispo, so, pinangga kayo, pinangga maganing pare. Ang pare gani mo lingkod sa daplin, dadag lamisa, dadag, kung saan lagi da, kuwang na lagi dadod chicks. Away siguro. Ayaw mo pag inana. Nindot kayo mo na nga attractive siya. Kay sama ni Kristo, ni biya sad siya sa tanan. Og maunay ato sang buhaton, aron makapuyo tas balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa tong kinabuhi. Ayaw na pangandoy nga mobalik pakas inyo. Ana. Lingay mong tupad. Ina, din ata mamalik. Ina ba? Yung tupad, ina, din ata mamalik. Nani, ngusad, asa man mi pader. Asa. Ay, pakamatay mo diha. Haron ini kamatay na ninyo, adto nagita sa balay sa Ginoo. Ano may kamatayon dito, good? Ana. Mo na, mangandoy gani imong mopalit mo sa ticket sa Sweet Notes para dinhi sa ato kay fundraising man ay namo paghuna-huna malingaw ba ko ani, mahal ba ning tikita, ana ayaw na hutda ginagkuha imong kwarta ipalit. Ang atong gold ticket 3,000. Kakamahal ana padir, ay na paghuna-huna. Ayaw na. Nya ang atong silver na ticket 2,000. Mahal. Huy, kamahal pa dir. Ay, napaguna-huna. Makanser lang ka kanang 2,000, gamay ra na ikimo. Kanang 3,000, gamay ra na i-dialysis. Kanang 1,000 na bronze ticket, gamay ra na. Bisan gani o musakit lang na imong ngipon, check up ra na, hurot na. Unsa may ihatag sa Ginoo nimo kung motambong ka aning atong Sweet Notes na fundraising concert. Healing. Matod pas atong ebanghelyo, gidangat to niya ang tanang masakiton, mga lulid, mga piang, mga bungol, mga amang, mga gikanser, mga gidialysis, tanan. Giayo niya ang tanan. Tuo ka dili. Og ang the best yun nga healing sa Ginoo, dili physical. Timan gina. Unsa man? Spiritual, emotional, psychological. Muna inigtambong nimo na kay cancer stage 4 palit kag ticket tag 3,000 gid imong gipalit. Ginoo ayuha ko igabot sa inyo ma-excited na kang mamatay. Pasabot na ayo na ka sa imong sakit. Di na ka maghuna-huna sa imong sakit. Ang imo na the excitement to see Jesus after death. Di ba? Ana, magunsa magmaayo ka niya, magsigil mo, hala, ang maintenance, hala, ang maintenance, hala, basig mo balik, na negative na ka, pagdangtag pila ka adlaw, ni sakit na sa, hala, basig ni balik. Magunsa man na, worry lang yapong ka, wa lang yapong ka maayo. Kana yung inig-ingon nimo, Lord, andam na kong makikita nimo, biyaan ko na gid ni. Kanus aman Lord, mohongong bang Ginoo next week. Ay, thank you Lord. Oy, ngari na mo ba, pundok mo diri. Next week na ko mamatay ha. Andaman ninyo daan ang akong hayaanan. Unya ang dito ang sementeryo, kuana daan i-arrange daan pagsaa daan dito sa Catholic Cemetery o kuan. Napabay nitso Inas Padersiano. Unya wa na gani, hala pahimuoy ko daan. Ana. Napamantay mga 1 week na paghimo. Mga 2 days gani, pwede naman ka mahimuan. No? Okay mo, ana? Hadlo ka. Tambong sa Sweet Notes, palit og ticket, di na ka mahadlo. Stage 4 ka, cancer-free ka ighuman. Posible po nang iyang ihatag. Pero dili aron mahimo kang proud. Kung dili aron mas mosamot ang imong pagsalig sa Ginoo na buhi kun patay
iya gintas Ginoo. Nindot no? Kura mamog na nga luya. Di gide mo palit og ticket na sa man mo ay ala sige ipanagana na sa inyong dialysis dito, ipanagana na sa inyong. Og ang gibuhat ni Kristo sa dihang nagkuyog na sila ang mga masakiton nga iyang giayo, ang iyang mga tinun-an, ang katapusan niyang gibuhat nagpaambitay sa ilang pagkaon. Unya kay wa na may pagkaon tong uban, tong daghan kaing tao, 7 naman lang ka isda. Nya 40 man lang daghana, sobra man sila mga 4,000. Unsaon man to nila? Wa si Kristo mahadlok na 7 na lang kabuk pan di ay 7 kabuk pan og pipila ka isda. Unsa may yang gibuhat? Nagpasalamat sa Dios. Karon perti na tong away aning korupsyon, ang nahibiling kwartas Pilipinas dili pitura good for 7 bread, naapatay trillions, mga 4 to 5 trillions ang atong posibleng income sa nasod karong 2026. Perti pa ng daghana kanindot unta kung makat-unta pagbahin-bahin ni ana. Kinsa may unang nikaon? Kinsay unang nikaon? Huwag mo naminaw. Kinsa may unang nikaon? Na, wala lagi mo naminaw lagi. Ang unang nikaon, ang mga tao. Ang pinaka-leader na mao si Jesus, didto gihatag niya ang tanang pan og isda. Ang iyang gibuhat, nagpasalamat ra siya sa amahan, iya dayong gipikas, gihatag niya sa iyang cabinet members. Kinsa may iyang cabinet members? Ang mga apostoles. Paghatag niya, ang mga apostoles, gihatag sa mga tao. Og sila pagay nang hipos sa salin. Og nasubrahan og pila to? 7. Nakahipos gayud sila 7. Kabukag, human nangaon ang tanan. Kanindot, no? Dili unta unang mukaon ang atong presidente ug ang iyang pamilya. Dili unta sila mo'y unang magsigig party didto sa Malacañang. Dili unta ang mga congressmen o mga senador mo'y unang madato magkupot ang mga billions, millions of pesos. Ang uban ra ba kinawat gikan sa flood control na ghosts o uban pang mga budget nga gipangkawatan. Okay lang ang mga leaders nato nga giunag yung pakaon ang mga tao. Kanindot unta nga niining income nato sa atong nasod nga moabot kunog mga 4 to 5 trillions every year. Ang una untang pakanon, ang mga tao, ang mga masakiton, ang mga lulid, ang mga amang, ang mga way balay. Niya ang awahing mukaon, ang presidente, ang mga kabinete, ang mga legislators, ang naas judiciary, mo'y awahing mukaon. Niya iguman nilang kaon, sila paging manghipos. Ana unta na. Unsa manoon nga sila may mga og maayo, niya ipatakaglabay sa ilang mga kinaon, nangaguba ng atong sapa, nangaguba ang atong karsada, nangaguba ang atong palibot. Kita may pahiposon sa hugaw. Unya di ra ba ta kahipos kay ang hugaw iagi magbaha, porting hugawas atong mga balay kay gianod mas baha. Ang ilang kalat kita maoy nanghipos. Nahantod karon, wa pa ka maghipos ang pipila. Mga igsoon, lingi ay mong tupad. Ingna, ikay una na kong pakanon. Ingna, unahon ti kag pakaon karon. Na ha? Kinsa may una ninyong pakanon, ako o kamo? Unsay kami? Ang taka malang mo eh.
Tanawa lang yun mo. Kung kamoy akong pangutanon, kinsay una ninyong pakanon, ina ikaw, Father. Ana, Ya, pangutan ako. Kamusad. Kinsa may inyong hatagan sa tanan ninyong pagkaon? Di rin ako. Sama atong pito kapan. Dito ko nila gihatag tanan ni Jesus. Nya inikadawat na nako, akong ibalik ninyo. Og mao nay meaning sa atong slots. Ang tanan ninyong slot, inyong ihatag nako. Nya ang mga slots sa gihatag nato sa mga kabos. Gihatag nato sa atong simbahan, mao ning ni arang-arang ng naong. Kumusta may tan-aw ninyo sa atong naong simbahan? Arang-arang na dili. Wow, sana all. Niya nagplano na sad ta nga maghimo na tag mga balay. Mga 30 na kabalay ang atong target karon. Nanay daghan kay nang apply. Oo. 30 kabalay against 400, 500 kabalay nga nawas out, gamay ra kay na, pero sagdi lang basin pag mudaghan pa. Daghan kay nang apply karon. Nya ako na nang gipiyal sa PPC PFC nato, sila roy committee sa pag-evaluate nya after aning sweet notes kay na busy mang atong contractor diri. Matinabangon sa taon kay ning atong contractor ang LSF, no? Hibaw mo meaning anang LSF? Nagida karon ni Brad Henry Monisit kaning ako dinhing atong partner mo ni nakaingon ani rong tanan. Ang meaning anang LSF kay Lord's Steel Fabricators. Lord's Steel Fabricators. Pero makahimo sila bisan unsa, pero specialize sila sa steel fabrication. Niya nindot sa kay na silang mga istorya sa ilang kinabuhi. Mo nang na partner nato sila kay gusto sa silang mopuyo sa balay sa Ginoo. Mga igsoon, ato ning gibuhat kani ato mga slot karon palitagin ninyo. Grace nga slot nato 100 pesos ra gid ni per slot nya og gusto mong challenge na ani 70 slot challenge nga tag 7,000. Pila na may halin nato karon niabot nag 95,998 ka slots, napay 604,002 slots na available. Dito sa dinato ihatag sa previous parish nako kay napatay bayronon dito mo pamahuman. Unya ang kaning PPSC ang atong slot tag 100 pesos ni per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga 16,200 para na ni dinhis atong ongoing nga mga projects. Na mao ni ro inyong makita nga makaingon mo, hala na nga usab na lagi, na nga usab na tungod na sa inyong sigig palit og slot na PPSC. Ang atong halin niabot nag 70,936 na pay 29,064 ka slots na available. Nya ang atong DPR mao na niya ang atong itukod og mga balay nanatay na hipos nga sobra human sa atong mga other expenses 16,274 ka slots. Equivalent ni siya mga 1.6 million pesos. Nya mo na atong gamiton pagtukod og mga balay. Atong budget sa kada balay 50 to 60,000 pesos. Ug unsay abuton ana, basta siguroon gid nato makahigda na sila tinarong, unya maprotektahan sila sa mga uwan, init ug uban pa. Gamay ra na nga balay nga 10 by 12 feet ang iyang gidakon sa floor area, YCR, kusina. Basta kahigdaan lang. Kay immediate need na nila karon, labi na nagpuyo na nila sa eskwelahan, na sa mga gym, ang uban nanipon og puyo sa ilang mga silingan o sa ilang mga paryente, basin pa makatabang-tabang tagamay. No? Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na muangkon tag usa ka balay. Ing na ba? Awa.
Sige, manindog na tayo.